Bangon na, Pilipinas! Maayong buntag kanatong tanan. Diha karon sa ato sa Pilipinas, adlawng Domingo na. Samtang dinhi sa Europa, alas 11 sa gabi sa adlawng Sabado. Maayong buntag, mga katawhan sa Kabisayan o Mindanao. Maayong buntag Pilipinas. Bangon na, bangon na, bangon na mga igsuon. Angayan na nga mo bangon tungod kay angayan na nga manikay sikay alang sa atong kaugmaon. Bangon na Pilipinas. First episode nato kini sa atong bag-o usab nga programa. Kabalo kamo, samtang naata dinhi sa layong dapit, naata dinhi sa Europa, dili gayud nato mapugnan, dili malikayan nga ang atong kaugalingon, ang atong pagbati ana gihapon kanunay diha kaninyo mga igsuon sa atong nasod sa Pilipinas. Mao nga nining buntag sayo na karon diha sa ato sa Pilipinas. Bangon na mga igsuon, bangon na mga higala. So kining atong programa karon, usa kini ka programa, no, Bangon na Pilipinas, unya matud pa sa Biblia nga ispadang duhay suwab, no. Tungod kay pag maingon tag bangon na, diha karon sa ato sa Pilipinas bangon na, pero dinhi sa hatungang bahin sa Europa matulog na, no? Pero tungod kaninyo wa pa ko matulog, aron nga magkukabildo kita agig pangandam nining adlaw nga Domingo. Adlaw karon nga Domingo mga igsuon, mao na nga atong andamon ang atong kaugalingon. Ambot lang kung ang inyo bang mga simbahan nagsugod na sa pagmisa o pagpasimba. Apan kung nagsugod naman, amping lang, dugang amping kay ang COVID-19 dili makita. Ang COVID-19 di makumpensahan mo sa amping lang yun. Dugang pag-amping unya dunay instruction ang atong Obispo Maximo sa mga angayan nga buhaton, no, karong panahon sa COVID, ilabi na diha sa atong mga gipahigayon nga mga balaang misa ato nang adtuan unya, no, kung unsa ang mga instruction sa atong Obispo Maximo. Atong paninguhaon nga dili kayo taas kining maong programa, mga 45 minutos tingali ang atong himuon niya ni karon, busa atong giawhag ang tanan, no, nga mo bangon na mga igsuon aron atong dungog ang atong mga pangandam niining adlaw nga Domingo diha sa ato sa Pilipinas, pero dili pa adlawng Domingo dinhi sa Europa. Sabado pa lang mga igsoon, mao nga hinaot nga mag bangon na. Bangon na. Kaduha, ningon ta kaganiha nga mura ni siya ispadang duhay suwab. Unya kung ni bangon na ka, basin og pwedeng maghimo ka diya og komentaryo sa imong gigamit karon kung asa ka man karon naglantaw, aron atong makit-an ug atong masigurado nga naakaigsuon nagbangon og nagpamati niining atong programa karon. Kaduha, ningon ta kaganiha nga mura ni siya ispadang duhay suwab, tungod kay ang dili lang siya tingkatulog dinhi sa Europa, kundi bangon na Pilipinas, tungod kay kinahanglan ka nang mubangon sa mga panghitabo karon sa atong palibot. Mao na moingon tang bangon
Pilipinas. Bangon, bangon, bangon Pilipinas. Ang ikaduhang suwab niya kaning pag-aninag sa atong palibot ug angayan nga atong lantawon karon kining atong mga aniah sa palibot nato nga atong kinahanglang mamatikdan, no? Pero kay Domingo man karon angayan tang magsusi, maglantaw unsa may atong bangunan. Una, ingon ta kaganiha, mo bangon kita aron andamon ang kaugalingon tungod kay adlaw nga Domingo ug adlaw sa pagsimba. Ingon ko kung ugaling nagsugod naman kamo sa pagsimba. Pero kung wala pa, ayaw lang sagdali-dali ayaw lang og pamugos kaayo nga magsugod na kay pwede pamansab nga dili pa. Pwedeng dili pa mag-misa o mag-simba. No? So, muna ang atong mga lantaw, mga igsuon nga basin og unsa ba kahay unod. Kay unsa bay unod yaning atong atong programa karon, ato kunong lantawon kung unsay atong mahimo. Mao nang tungod kay Domingo man lagi ato kunong lantawon kung unsay na. Bangon na, bangon na. Bangon na kay adlaw Domingo karon ug ngayon kita nga mangandam alang sa atong mga buluhaton diha sa atong simbahan o usab sa atong katilingban. Karon sa dili pa nato adtuan para unsa man atong programa mga igsuon, no? Paminaw kamo og lantaw kamo kay wa ra ba ko matulog kay aron wa pa ko matulog pero matulog ra. Wa pa ko matulog kay aron nga inyong makauban sa pipila ka mga gutlo, no? Diha sa atong pagkukabildo nining adlaw nga Domingo o buntag sa adlaw nga Domingo. So angayan natong bantayan og lantawon. Okay, so nakabagting na tag katulo katulo na ta nakabagting mga igsuon. Ug unya atong lantawon, atong susihon kining mga tagubilin, no? Sa atong Obispo Maximo atong pangitaon kadtong iyahang sulat nga ri kanato, no? Dunay gipadangat ang atong Obispo Maximo alang kanatong tanan mga igsuon. Gipaagi lamang niya sa mga obispo aron na susihon kung unsa ang angayan nga mga bantayan nato, no? Diha sa atong pagbalik kay nagbalik naman og simba ang atong daghan sa atong mga kaigsuonan, no? So dunay sa di pa nato adtuon ang atong ebanghelyo karon nga Domingo atong paminawon ang atong ebanghelyo atong basahon unya atong paminawon. Pansadili pa kana alang sa kasayuran sa tanan, no? Dunay gipadangat ang atong Obispo Maximo. Hinaot nga napaabot kini kaninyo pero sa akong kabahin ako sab kini paabot kaninyo. Ningon siya dinhi, we ask you to direct our clergy to consider the following in our doing or resuming our church services and parish activities. Una, outdoor services are lower risk
settings than indoor ones. So munay una no kaya siyempre kung dinhi gani sa Europa nya murag maupo diha no, murag maupo na diha sa inyo ha. Uy, atong ipakita no si Virgin siya. Good morning Bishop. Good morning Sab. Okay. Okay, maayo kaya nagpakita no atong nakita ang bango na Pilipinas. So mo na no, una outdoor services are lower risk settings than indoor ones. So murag gina pasabot din hinga basin og kaya no si Bergi Bada man tong una natong ni great karong buntaga kung pananglitan diha sa kauswagan sa ila no komentaryo ra pud ni dili pud ni pagbuot kaninyo katong diha dapit sa gawas no sulod sa compound pero naa sa gawas mayo ra sabon niya kung buntag dili pa kayo init ang adlaw. So yun na kaduha, keeping a log of who attends each service will be important for contact tracing should someone in our congregation contract COVID-19. Hence, assign one person to record church attendance per service activity for the logbook recording. Murag ato mga kasimbahanan yani sa ubang bahin sa Mindanao aduna na gipang buhat ani daan no. So napuslan karon doon ako nadumduman nga usa ka mission church nato sa Pagadian no nga nag-attendance gud sila. So importante ni siya tungod kay simbakuhay kung dunay magka-problema diha sa atong mga ginsakupan sayon raon niya ang pag-trace. Ang nakasimba niya ng Dominguha kung kanang masakiton i-trace niya balik unya nakasimba ka niya ng Dominguha apil ka sa lantaon. So maayo sab kani kay balik magudtag simba no. So mo na atong ginalantaw isab. Okay, kini gihapon ang inyong obispo sa chaplaincy sa Europe, Bishop Antonio Ablon. So ikatulo, do not make promises to our people that it is safe to come to church. If it does not matter how intensely we clean our church buildings and other facilities and strictly implement the protocols and guidelines. Until there is a vaccine, the truth remains that attending in person worship will always be riskier for oneself and for public health than staying at home. So, di mangyud mo papugong, di mangyud mapugngan, magsimba mangyud, magadto magong simbahan, magmisa mangyud. Ang tugon sa Obispo Maximo, ayaw pasaligi ang mga sakop na safety kamo diha sulod sa simbahan. Tungod kay wa gyoy makapuli sa pag-stay at home, no? So wa may vaccine mga igsoon, wa pa gyud hangtod ron. Wa pa na-discover bisan dinhi sa Germany milyones na ang ilahang gigasto pero wa pagihapoy hangtod karon no. Doon na nato ilang na discovery gipaagi na to og mga testing pero wa pa gyud balita kung kini ba magamit na. Bango na mga igsuon kay adlaw Domingo karon. Sige no. So ayaw pagpasalig, ayaw pag-ingon ng simba na mo kay safety lagi ta dinhi kay daghan tag alcohol gilimpyuhan permi no. Sa unsa ka pangandam etc. Doon nagyoy lahi, doon nagyoy kalahian kining COVID-19 lagi no. So hinaot nga nasabtan nyo kana. Ikaupat, always bear in mind of the key public health principle that all people, including ministers, to behave that we are all asymptomatic virus spreaders.
So di ta magpakita nga may laki kita o laki tay sakit, etc. Mas maayo pagyud nga i-uphold nato kadtong public health principle, no? Nga ang tanang tao, apil ang pari, apil ang obispo, mamahimo nga posible nga asymptomatic kita nga tigdala ni ani nga virus, no? Wala pa man ta, ako din karon nagkapagaw-pagaw ko kay pwede naman din maggawas sa Europa, pwede na maggawas pero 1.5 meters ang distance, pero wala di gihapon na assurance. Kinahanglan mag face mask pero dili gihapon kana assurance, no? Kaganyan nagpagupit ko kay di na gid mapugnan na siyempre samtang naka face mask unsa pa ba kahadiha pero di gihapon nato sigurado, no? Naot punta, no? Karon ang ikalima, inform church members that live streaming services from the National Cathedral continues for all to follow, especially for those by virtue of age, health, and physical ability cannot join the public worship under the present protocols and guidelines. So, tinuod ba na ang ato ang National Cathedral, wa pay plano nga mobalik og kanang physical gyud nga magsimba didto gyud moadto ang mga tao. Nagpadayon ang atong National Cathedral sa live streaming, mao nga kung magsugod na gyud kamo sa inyong mga parokya, sa inyo bakang mga kapilya, magmisa na gyud mo, magsimba na gyud ng mga tao. Pero tungod kay nag-ingon man ang ato ang mga health protocols nga safety first, unya ang mga tigulang, mga masakiton, kadtong mga vulnerable, dili gyud gihapon mag-adto, no? So kato sila papadayon gihapon sa paglantaw sa live streaming sa balaang misa sa National Cathedral. Unya kung ikaw nagduha-duha sa imong kaugalingon, ayon na lang sa pag-adto. Kung imong yung kwintada di gyud, ayon na pag-adto kay mas safety ang atong gipangita, no? So safety alang kanatong tanan, kanimo ug sa atong mga pamilya ug sa uban pang katawhan nga naa diha sa atong palibot. So mao kana, no, ang atong pipila ka mga tugon sa atong Obispo Maximo nga padayon nga nag-auhag kanato ug paninguha nga kita ana sa luwas nga kahimtang diha sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi, labi na sa karon sa panahon sa COVID. Maayong buntag, Berji Abada. Okay. So mo kadto, no? Bangon na, bangon na. Bangon na. Bangon na, Pilipinas. Karon nining bahina atong lantawon kining atong ebanghelyo karong adlaw unya hatagan nato ganang hamubo lang para nga inyong mabitbit sa pagsugod nining adlaw ninyo, no? So ang atong ebanghelyo karon naa siya sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 35 hangtod sa bersikulo 23 sa kapitulo 10, no? So atong basahon, lami unta niya og natay tigbasa, no? Pero kita lang mubasa para ma-okay ra sab. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan.
nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iya mga tinun-an. Daghan ang anihonon apan diutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una, si Simon nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ining mga pahimangno sa iyang pagpadala. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto ay hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga nagsugod na ang paghari sa Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa paghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay pangita kamo tao nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwiah ang inyong panghinaot. Ug kung anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsora. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug modala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latoson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako ug pinaagi niini makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti kay nigabot na sa panahon hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kaya mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kun dili
iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Na, no? Mao na ang atong ebanghelyo, mga igsuon. Bangon na! Kini gihapon ang inyong sulugoon o mag-aalagad, Bishop Antonio Ablon sa Iglesia Filipina Independiente, Europe, Chaplaincy. So, mauto ang atong ebanghelyo, no? Karong Domingguha. So, daghan to og kay hilig man ta og kanang pick up ba. So, daghan siya og mga unod, no? Pero ang para kanako ang importante nga bahin, no, para kanako dinhing dapita kining pagpadala pagpadala sa napulog duha, no? Kung atong mamatikdan, una nag-ingon si Jesus sa unang bahin, naghisgot siya mahitungod sa kadaghan sa anihunon pero gamay ra ang mga ngani, no? Pero sa unahan atong makita dinhi kadtong pagpadala niya sa mga tinun-an unya ang iyang mga tugon murag imposible, no? Ay mo pagdagbag, ay mo pagdaog puntil nga sudlan og kwarta kay di mo pabayad, ayaw pagdaog dubli, kay samtang dili magdaog kwarta ayaw mo kabalaka kay ang magwawali, no? Mabuhi diha sa iyahang pagwali, no? Pero ambot pasabot niya kadtong ang mga tao mudawat. Pag mudawat ang mga tao kaninyo, siyempre mabuhi mo, no? Mao na ang iyang ambot pasabot. Pero mo nang sa akong programa nga hagit sa ebanghelyo inyong lantaw na tungod kay atong isgutan dito sa sunod sa Miyerkules kung saan ning pagsabot sa Biblia kay usahay kita bombarded ta sa kanang kinaraan ba, no? Sugot ra ta permi unya abi nato og ang Ginoo, abi nato si Jesus malumura gyud kaayo, no? Pero kung atong tan-awon ni dinhi, no, kung ato gud susihon pag-ayo ning kining iyang tugon, pag-abot ninyo sa usa ka lungsod or balangay, pangita kamo gudawat ninyo ug pagpabilin kamo didto, no, sa hangtod nga mahuman kamo. Unya inag peace, kalinaw. Kung dili nimo dawat sa kalinaw, kining mga kung dawaton nila, di ipabilin ang inyong kalinaw. Pero dili sila mo dawat, dili lang nga okay na, kung dili bakwion. Bakwion ang kalinaw ug magbilin og tunglo. Di ba? So, pero dili man na moy importante diha. Ang importante diha nga kadtong dili makigkalinaw kaninyo, ingon siya nga sultihan ko kamo sa pag-abot sa panahon mas
grabe pa kaysa Sodom ug sa Gomora ang manghitabo niadtong lungsura, no. Dili angayan lingion ang mao nga lungsod sa adlaw sa paghukom. So mao lagi iyon lagi ko nga magkat-on gid ta niani kay paminaw ra gud ninyo si Jesus karon, di ba? Wa pa na siya nasuko. Wa pa nasuko. Katong nasuko siya iyang gipanglintuad ang mga lamisa dito sa templo. Pero dinhi wala pa nasuko, nanugon lang. Nakatong dili mo dawat ninyo, sige, bakwian ninyo ang inyong greetings, no? Bisan ang greetings sa kalinaw, bakwion. Mo nang mga angayan nga tanaw nato. Unya, iyon lagi ko nga tunan nato ning Biblia kay basig nagtuo tag malumor agad ni si Jesus, no? Kana bang sa paon ng tuong aping itahan pag ang walang aping, no? Pero dinhi atong nadungog siya mismo ang nagsulti, no? Unya sa iyang pagpadayon nag-ingon siya nga pagbantay mo kay dili kini basta-basta nga panahon, dili kini basta-basta nga panahon. Kay ang mga tao, no, di ko na sila mahimuot kung musunod mo nako. Muna nakaroon ng nanghitabo sa atong palibot, no. Pero ay siya nang sa atong palibot, di gud mahimuot ang mga tao nga naman si Jesus bag-o lahi ang iyang pamaagi. Dili sama sa naandan nga pamaagi sa kaniadto, no, ug sa kanang kinaraan nga mga pamaagi. Munang dili madawat ang iyang panudlo sa daghan ang dili makadawat pasabot, no. Daghan ang dili makadawat sa iyang pamaagi sa pagpanudlo. Muna nga dili ang tanan mahimuot kaniya. So bisan sa mga tinun-an iniyon sa pagbantay kamo kay ang mga tao niya mudakop kaninyo, kay dili man sila mahimuot. Unsa man ang dili mahimutan sa mga tao? Tungod kay si Jesus, gikan man siya sa katilingbang simple, no? Unya simple man ang iyang kinabuhi nga nasinatian, muna unsay pangandoy sa mga simpleng mga tao, mao pud iyang pangandoy. Ug mao pud ang iyang gibuhat, di ba? Nag-ayo siya sa mga masakiton ug mga uban pa. Pero muna angayan nato na nga lantaw, no, kanang klase sa pagkinabuhi ni Jesus, di ba? Niuban siya sa nakigkaon siya sa mga giilang makasasala sa katilingban, no. Maniningil og buhis ug mga uban pa. Pero si Jesus wala naglantaw. Ang tinan-awan ni Jesus dili pare sa tinan-awan sa mga tao niani nga katilingban. Ang tinan-awan nila nga kanang maniningil sa buhis makasasala na. Kini mga tawhana makasasala ni. Dili ingon na sa Jesus. Niuban siya didto kanila tungod kay mas kining mga tawhana ang nanginahanglan. Dili tungod kay makasasala sila. Lahi ra ba atong paglantaw niya? Mauban ta sa mga makasasala kay no. Ang nag-ilang gud sa ilang nga makasasala kadtong mga nasa poder. Kadtong mga nasa poder, ang mga nagdaog-daog mao po'y nag-brand kanila nga makasasala. So manang si Jesus miuban ngadto kanila, midapig si Jesus ngadto kanila, no. Ang ngayan kana natong lantaw na niya mao nang dumtan kamo sama kang Jesus, masuko gyud ang naa sa poder kay didto manon siya ni uban kung kinsa ang gihimo nga gibrand giila sa nasa poder nga sa lawayon badlungon didto hinuon si Jesus miuban ug didto usab ang iyang mga apostoles didto usab miuban kanila, no. So ang ngayan nato na nga lantahon karon sa atong katilingban, kinsa man ning giingon nga nasa poder, lisod pud kami na, no. Ang nasa poder kanang nasa
gahom. Unsa may giingon ni Jesus dinhi? Ang mga naa sa gahom, oh, lutuson mo, dakpon kamo, bibiayon kamo, no? Ang mga nasa gahom kay kinsa may makahimo niya ana kun dili ang nasa gahom. Kanang naa sa ubos, kung musulti siya batok sa naa sa taas, kanang iya pagsaway. Pero kung kanang naa sa gahom, musultig dautan, butang-butang, ngadto sa naa sa ubos, buliing kana. Di ba? O hinaut, dili gyud na patas igsuon. Kay lahi ra ba ang inyong ambot lang kamo bupod ni no? Dili pwedeng patas. Kung ang gamayng tao, mayukmok nga tao, magsultig dautan, magsultig kanang negatibo may tungod sa mga naa sa puder, pagsaway kana niya sa naa sa puder. Di kinahanglan kana. Aron kanang naa sa puder, makamatngon. Pero kung ang naa sa puder, musultig dautan, batok sa naa sa ubos nga iyang gialagaran, ay muna gitawag pagdaog-daog, pagpanghulga, etc. Nga naman, sa gahom. Ano magsulti pa man siya kinsa kanang nasa iyang ubos nga gamanan man siya. So, itanawat nga makita ninyo kana nga punto, no? So, karon sa atong padayon nga pagpamalandong, tanaw na kana nato sa atong palibuton niya. Nindot ning dili pagunsa, no? Pero gibuhat na po ni Jesus sa mga niaging panahon. Kaning kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman og adtong tanang lungsod, mabalik na siya. So kana isa ka para nako murag makatandog sa kasing-kasing ba, no? Nga kining mga buhat ug nga panghitabo kanato karon gisulti na ni Jesus kaniadto. Be humble like a dove, be wise like a serpent. So siyempre mas may magitong magkwanta, no, magpaubos, pero kinahanglan sab nga atong makit-an ang atong kaugalingon nga igmat sab, matngon sab, no? Dili gyud magkumpiyansa na. So angayan guna nato nga lantawon na yani nga Domingo, yani atong pag pamalandong, agig pagsugod nining atong adlaw, angayan natong susihon, lantawon kining mga panghitabo sa atong palibot. Unya mo manggani nga gusto gyud kayo na ako nga kanang tong lecture type dito sa hagit sa ebanghelyo. Kay aron nga magiyahan gyud kita sa atong pagsabot yaning atong ebanghelyo karon, no? So mo na og sa matag ebanghelyo, no? Unya ang atong pero lagi atang ito ninyo ang sa matag Miyerkules nato kay may gyud to nga magkat-unta kay usahay lagi abi nato mauna ang atong pagbuhat dilim day. Bangon na kay Domingo na. Bangon na kay mangandam na alang sa adlaw nga Domingo diya sa atong pagpamalandong. Dinhi di ay sa Europa, doon na kami ginatawag nga Pinoy Radio Europa. Alas 9 sa buntag dinhi sa Europa. Alas 3 sa hapon diha sa Pilipinas, no? So maayong buntag Pilipinas, bangon na Pilipinas, diha sa atong padayon nga panikay-sikay atong
gisangpit ang ato mga kaigsuonan diha karon no. Aron nga so atong gi-mention kaganiha ang mga panawagan ato tong i-post pod sa atong vlog. Dumduma mga igsoon nga doon na pugpoy vlog no. AntonioAblon.com yang atong uluhan sa atong vlog, The Theology of Struggle na. So angayan nga inyo kanang hatagan sa pagtagad ang atong padayon nga pagpangandam sa matag adlaw, lakip kaning adlaw nga Domingo no, karong Domingo pananglitan. So bangon Pilipinas, bangon kay Domingo na, ug bangon pagmata na sa mga panghitabo diha sa atong palibot. Sa atong ebanghelyo karon nga atong gihisgutan, hinaut nga naghatag to nato og gamay nga eye opener kay unya mamati man mo sa wali sa inyong pari. So kaning ato pamukaw ra gyud ni og pagpabati sa inyo og kanang pasiuna sa atong ebanghelyo kay ang hatag kaninyo sa dugang pagyod ang atong pari, ang inyong pari diha sa pagmisa ninyo, sa pagsimba ninyo karon nga Domingo no. So mao na ang ato ang unang episode ni aning atong bangon na Pilipinas. Unya ato kunong basig na good morning atong ipakita. Good morning Bishop, mag-iingat lagi po. Salamat Sita Batong Bakal no. Salamat sa mga tabang pod sa imong gibuhat sa mga nanginhanglan. Salamat. Okay. Maingon ana no, mao pod ni maayo aning StreamYard mga igsuon kay ang inyong mga greetings diha atong pwedeng mabasa o atong ipakita mismo sa atong screen. So sa aton nang giingon, una lamang kini nga bahin, una pa lang kini karon nga episode atong gihatagag pagtagad ang buntag diha sa Pilipinas alang sa atong mga buluhaton, alang sa atong mga kahigalaan nianing adlaw nga Domingo. Unya kay maayo sab nga magsugyot unya kamo kung unsa inyong gusto nga porma o unsa ba inyong gustong masaksihan yaning atong programa. Quickly kay hapit na ang ika-45 ka minutos sa adlaw nga Lunes alas 12:30 ang kusina ni Tonyo didto medyo talakayang bayan siya. Pagka Miyerkules nga adlaw ang atong hagit sa ebanghelyo kay kini Domingo is light lamang kini no. Gusto lang kitang mahimong kabahin sa inyong adlawng Domingo pinaagi sa pagpukaw kaninyo aron nga agud tong kamo makabantay no nga Domingo na di ay mo na nga ang atong panawagan bangon. Duna daytay YouTube channel pod, pwede po niyo antuon Bishop Antonio Ablon. Pwede ra kamo maglantaw dito, dunay chicken dance dito sa mga obispo, doon po nato mga pari nga nagkanta dito no. Gusto kamo makadungog sa kanta ni Father Chris ug ni Father Liboy, kunya makita ninyo sila na dito sa atong YouTube channel. Napud tay sermon dito. Napatay isa ka isa ka programa ugmang adlaw mahitungod sa English pud ni siya atong ipatumong para pang solidarity nato sa mga
Europeo ug mga ubang pa nga mga lahi. English, mga sermon nako ni dinhi sa mga kasimbahanan sa Europa nga akong na adtuan nya nag-deliver kog sermon sa English na ako interpreter kay kung didto ko sa mga Dutch speaking ako mag-English na mag-interpret sa Dutch ug didto po ko sa mga German speaking English lagi ko pirmi nya sila na maghimo sa German. So ang 15 minutos nga sermon usahay maabot ka na og kay mas daghan ang lengguwaheng German ug ang Dutch pananglitan kaysa English. So murag mo taas no. Ang imong giandam nga 10 minutes mahimo ka na nga 25 minutos kay na may mag-interpret doon na may mag-translate no. So naata diha og hinaot nga inyo kong ubanan aron nga makita ninyo ang daghan pa bisitahan ninyo ang atong blog ug bisitahan po ninyo atong FB page The Right Reverend Antonio Nercua Ablon. Mo gani na inyo karon ginalantawan tingali no sa atong FB page. So balik ko na ko raw pa ni ato ang raw pa gyud ni ang ato ang programa karon wala pa gyud ni na kumpleto tungod kay igo pa lang ta nag-introduce sa atong programa. Pero kini nga programa kay buntag sayo diha sa tua may pagka-formal ang iyang dating no. Dili kaayo katong pamukaw nga sa banha kayo no. Pero pagka kusina ni Tonyo dito ra no. Pwede punta dito mag-discuss gyapon. So bisag tag na sa kusina mangluto pero mag-discuss gyapon. Og ang akong giingon abangan ninyo ang hagit sa ebanghelyo kay didto lawom nga pamalandong ang atong himuon. Pero naghatag lagi tag pamaagi aron nga makasabay kamo sa atong giingon nga halawom nga pagpamalandong. Maayong buntag. God bless sa atong tanan. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Maayong buntag.